Malipayon na pud nga pagbalik sa atong channel mga igsoon. Karon atong hisgutan ang usa ka pananglitan. Pananglitan sa usa ka awit. Ay, murag naliso ang tuning sa atong channel. Pero una pa ta mapadayon, palihog sa dukdok sa subscribe button, sabay pindot pod sa notification bell aron updated mo sa atong sunod nga mga video. Ang pananglitan nga atong isgutan karon mga igsuon. Pananglitan, wala mataw ang lulo sa imong lulo. Joke lang po, joke lang po, joke lang. Biro lang, nagbibiro lang. Ang pananglitan nga atong isgutan karon, pananglitan kung wala na'y krudo nga makuha sa kalibutan. Unsa kahay mahitabo kanato og sa kalibutan, makasurvive kahata mga igsoon. Atong nahibaw-an nga ang krudo nga masuyop sa pinakalalom nga bahin sa kalibutan ginakuhaan sa mga nagkalain-lain nga mga gas pinaagi sa pag-refine niini. Sama na lang sa LPG, kerosene, gasoline, pangtubil sa mga eroplano, ug ang diesel nga mas ilado sa ato nga mga Bisaya nga krudo. Ang kada sakyanan nga makita nato sa dalan nga nagdagan nagagamit kini og diesel o gasolina. Kanang imong motor, kotse, dump truck, traktor, six-wheelers, 10-wheelers, dili kini kadagan kung walay diesel o gasolina nga bunga sa crude oil. Ug dili kay kini lang, anaa pay mga 6,000 ka mga petroleum waste byproduct. Sama na lang sa imong perfume. Oo, tama ang imong nadungog. Gawas nga hinimo kini gikan sa kanding, hinimo sab kini gikan sa crude oil. Ug uban pa sama sa fertilizer, insecticide, sabon, tambal, ug mga plastic. Oo, tanan nga mga plastic sama sa inyong mga silingan. Joke lang po, joke lang po, joke lang. Biro lang, Plastic nga kasagaran makita nato sa kadagatan. Kining tanan bunga kini sa crude oil. Pero unsa na lang kaha kung pananglitan wala na'y krudo nga masuyop sa atong kalibutan? Unsa kahay epekto niini sa ato ug sa atong kalibutan? Usa ka semana hangtod usa ka bulan, musulbong ang tanang presyo sa mga panaliton. Magkabuang ang mga tawo og pangita ug pangtubil sa ilang mga nindot nga mga sakyanan. Ug posible pugnan sa mga hakog nga mga negosyante ang supply sa mga krudo o uban pang produkto nga gikan sa crude oil. Mumingaw ang mga kadalanan, wala na tay madunggan nga mga saba nga motor ug uban pa nga mga saba nga sakyanan. Ug ang makita na lang nato sa kadalanan, mga bike ug mga debaterya nga sakyanan ug mga kabayo, mga kabaw nga nagguyod og gangga. Mura na tag nagpuyo sa 19th century ani mga igsoon. Ang mga tao nga naa nagpuyo sa syudad, iyahay na og panic buying. Ug ang mga mall, grocery stores, wala na ikabaligya tungod kay wala na sakyanan nga makadeliver sa ila. Pati sab ang mga palengke, wala na isda nga makita, gulay, lamas ug unsa pa nga baligya tungod kay wala na kasakyan o transportasyon. Halos tanang tao sa kalibutan maapektuhan. Murag chain reaction mga igsoon. Posible tanan nga mga syudad sa kalibutan
mumingaw tungod kay posible biyaan kini sa mga tao nga nagpuyo didto ug mangita na lang kini og yuta nga ilang katamnan sa ilang kaugalingon nga pagkaon, magbuhi og mga hayop ug uban pa nga kapanginabuhian. Ang gobyerno ug ang private sector, mga engineer, scientist ug uban pa nga mga expert maglumbaanay og design og mga sakyanan, barko ug mga eroplano nga di baterya aron ma-address ang kakulangan sa supply sa kada nasod. Ang nuclear power plant, ang solar energy, wind energy, ang hydro energy managhan. In other words, dili ta maproblema sa kuryente ug posible tanan nga transportasyon sa atong nasod pareha na kini sa MRT. Tungod kay ang MRT kuryente ang ginakonsumo dili krudo ug managhan ang demand sa Tesla car ug ang ubang mga di baterya nga sakyanan. Ug kung kini nga senaryo ang mahitabo, magkaanam og balik sa normal ang panginabuhi sa tawo. Tungod kay wala nay nagamit og mga krudo, mga sakyanan nga nagabuga og mga aso, mga plantasyon ug uban pang kampanya nga nagagamit og krudo, ang atong kalibutan makapahulay na gikan sa mga polusyon nga hinimo sa mga tawo nga gikan rapod sa krudo, ug ang atong kadagatan makapahulay na sad gikan sa basura nga gikan sa mga plastic ug cellophane nga puros gikan sa krudo. Sumala pa sa mga expert nga na-analyze 50 ka tuig taman ang supply sa krudo nga makuha sa atong kalibutan karon. Kung kini nga pananglitan mahitabo, tinuod muagi sa og kagubot, pero tungod kay kita nga mga tawo madiskarte ug naa na sa atong bloodline nga moadapt sa mga sitwasyon nga nagsigi og kausab ug kahitabo. Niagi na ang Ice Age, niagi na ang Stone Age, kanay pakaha nga krudo lay mawala. Diri lang taman mga igsoon ug daghan kayong salamat sa inyong pagtan-aw. Ayaw kalimot sa pag-subscribe